Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na punta mga higala nini atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air o ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Akababino adlaw na usab karon nga Biyernes tibuok kalibutan no March 14. So kumusta naman mga higala no? Ato dahil nga timbayaon og may mudto ang atong talahorong obispo Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Ramaata diri sa Sibulan ug gingon usab didto sa may Actin Basay si Brother Elmer Lugarethem. Yan, dili Lugatiman, dili Lugarethem. Brother Elmer Lugatiman. Dili Lugarethem, no? Ato po dahil nga tibiyaw ng ako mga classmate magigala ha, si Father Obing Masyon, si Father Tonton Arnaiz, si Padre Dalmasio Heramis, si Father Dami. O, gingamanusab din na sa Cebu. Si Padre Kipling Agravante, Father Jojo Anore, Father Joseph Belsinia, Father Melton Medida, Father Mario Atienza, Father Rom Narca, si Father Omen Mahusay, Monsignor Tingting Angkahas, o gingamanusab si Padre Glenn Vanson. No, kumusta na mga higala, no? So, naghinaot ko nga na. O, si Father Rosdel Noel, no? Friends forever. Friends forever. Kumusta na, no? Ang among tawganay ni Father Rosdel Noel Mahigala. Friends forever. Yan. Walay paglubad na si Rosdel nga tira. No, basta na. Di na sa may maasin, no? Si Father Angkahas. Father Kining Samuel Papa o si Father Dodong Cordoves. Ayan, no? Lala, no? Aray kita magigala. Ako na yung katibaya o sa magmaigto ang ako mga parokyano, no? Diri sa Ayungon. Kumusta na, no? Mga Ayungonanos. Mamanhuyod nun akong mga paisano, no? O gingamanusab din na sa mga akong na-assignan nga parokya. Din na sa may Kalumbuyan, sa may Dawis, sa San Francisco, sa Tanahay, Sibulan, Bayawan. No? Kumusta, no? Naginaot kita nga anaan yun kamong tanan sa Kapiskay Panglawas. Walay ubo, walay hilanat, walay sipon, walay gibati sa lawas. Pero nakinhawa pa. Ayan. So, pizza ko ang 14 ron mahigala ha. Pizza 14 sa bulan sa Marso. Ayan, no? Dili na madugay mahigala magsimana Santa na. Ako din nga advance sa fiesta sa akong mga parokyano diri sa may Barangay Tampokon 1. Hapit na yun mo ang fiesta diri mahigala. March 14 na gudro. Di na madugay. Di na madugay. 5 kaadlaw na lamang mga higala. Magsugod na mi sa among fiesta. Okay. Nahala, no? Padayon ta mga higala. Ari kita mga higala sa atuang Saint of the Day. Aboy no ang atong Saint of the Day karon mao si San Matilda. Matilda rin yung higala pero dili ni ordinaryo dito sa Denmark kay usama ni sa Karaina. Onya known for her charitable acts, no, devoted herself to building convents and monasteries and encountered many contradictions but kanang pursued her love to God and during doing God's works up to his death. Ayan, no? Sa ato pa walay paglubad gini si San Matilda mahigala, no? Abi no ato pud ay nga timbayaon og mayong mudto ang ato ang talahorong obispo. Gang akong mga classmate ako ang sila si Monsignor Albert Buhol, Monsignor Marino Ibo, ug yung manusab din na sa isla si Monsignor Larry Katubig. Yan, no? Nahala ari na ta mahigala sa ato ang Saint San Matilda. Ari na ta sa ato ang Catechism. Catechism. Ayan.
Okay, ari na ta higala sa atong mga pangutana sa usa ka awit. Ayan, no? Nadara ta mahigala. Okay, unang pangutana. Pader. Ay, okay, ari kita sa Devotion of Saints. Ang atong topic karon mahigala, atong i-discuss kining kabahin sa Devotion of Saints. Ay, ako na ba nato? Wala pa man tayo ko CBCP News mahigala, no? Ato sa una ako ng CBCP News mahigala. Ari kita sa CBCP News, Balitang Simbahan ni ining kamtuhon. Okay. Adunay usa ka pare mga higala nga medyo matud pa niya, doon na po siya komentaryo matud pa niya, no? A Catholic priest known for helping families of victims of drug war killings said Wednesday that the arrest of former President Rodrigo Duterte was a triumph of good against evil. No? Usa ka Katolikong pari ang nga matud pa ang iyahang apostolado mao ang pagtabang sa mga biktima sa drug war. Matud pa nagkanayon siya nga ang pagkadakop o pagkabilanggo na pagkadakop ra ang pagkadakop ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte usa ka kadaugan batok sa panulay. Mao kana ang gibutiyag ni Father Flavie Villanueva of the Society of the Divine Word, USBD na ni siya. Describe it a moral victory, seeing it signified the nation's reckoning with a deadly anti-drug campaign that killed thousands. No? Okay. Ang maong pare mahigala nga niingo ni ana nga ang pagkadakop ni kanhi Presidente Duterte usa ka kadaugan batok sa panulay mao si Father Flavie Villanueva. Kung atong mahinumduman, kini si Father Villanueva usa kini siya ka membro sa SVD o siya mo'y nag-atiman sa mga pamilya, no? Siya mo'y nahimo nga tig-alam-alam ba. Siya mo'y kasandigan sa mga pamilya sa nahimong biktima sa drug war. O matud pa niya, usa ka moral victory, usa ka kadaugan nga nagpakita nga ang nasod Pilipinhon nagtamod gyud sa matud pa paghatag og hustisya sa mga nahimong biktima sa nasangpit nga panghitabo. Balita mga igala gikan sa Vatican. Asa na ito? Pope Francis in stable condition. X-ray confirms improvements over recent days. So, Pope Francis at Rome's Gemelli Hospital continue. Nagpadayon mga higala. Pope Francis in Gemelli Hospital continues to receive high-flow oxygen therapy during the day and non-invasive mechanical ventilation at night. Also today, he followed the spiritual exercises taking place at the Vatican. Physical and respiratory therapy continue. Sa ito pa, malipay tayo ni mga higala, no? Nga ang atong talahorong Santo Papa in stable condition. Ang x-ray niya, ang resulta sa iyang x-ray, nagpamatuod niya na nining nakalabay nga mga adlaw. Pero mao kadto higala mga balitang simbahano ni ining kamuntuhon ug ari na tamang higala sa atuang catechism. Catechism. Father, nangita ko og sa certificate of baptism sa akong anak kay magpakasal unya wala na ako makit-i. Pwede ba nga pabunyagan nako na lang ni sang usob? Ayaw, tungod kay CCC sa Catechism of the Catholic Church 1246, every person not yet baptized and only such a person is able to be baptized. Kaso pa, ang usa ka bata, ang tao nga bunyagan kadto ra jong wala pay bunyag. Di kay atong bunyagan og usob kay wala Nya pangutana unsa may buhaton Father? Kuan na lang. Ato na lang ni sang tagaan og certification. Nga basta kay naa lang gyud baka pamatuod ba
na ay makapamatuod nga nabunyagan gani sa pader o kung kasama mo pamatuod ni ana mismo ang iyaha mga maninoy ug maninay kay ako magani pader maoy nagkugos ana panahon siya hang bunyag o so, tagaan sa certification nya pangutanon to siya kung kanus man gyud nabunyagi unya aron pagpaniguro nga nabunyagan gid siya tagaan din siya og conditional baptism no conditional baptism para nga kung pananglitan o wala gyud siya bunyag, nabunyagan gyud siya. Pero kung nabunyagan na siya, invalid na itong ikaduhan niyang bunyag. Okay, klaro. Sa ito pa, primerong buhaton, pangitaon, yung mawala, pwede na lamang nato na ngahimuan o certification. O niya, tagaan nato conditional baptism. For sure, yun. Ang nabunyagan gyud siya. Okay, klaro na. Laing pangutana na tao ang bata sa ang anak sa among silingan padre o nya masakiton eksakto ra ba nga gibunyagan man kuno kini sa mananabang o sakto tong gihimo sa mananabang sakto to yang gihimo mo to gitawag sa ato emergency baptism kung pananglitan o dili gyud dayon ang bata mauli anra i-report dayon na ninyo dito sa kining kumbinto sa ato sa inyong parokya aron nga makumplito ang mga kining rito sa bunyag no kay katong pagbunyag niya wala pa baya toy krisma bulan pa to dihuganan pa to ja mismo na yung pari ang mudihog niya din paghuman ang iyang pangalan ibutang pud sa registry of votes registry of baptism okay klaro another question father dili man naman ni pangutana ha Manto mi sa Saudi pader sunod semana dili mi magkasimba usa ka bulan makasala ba mi dili ra no kay adto magkamog Saudi nyo pagsimba dito Saudi nga lahi man nagpagtulunan dito dili ra makasala sa CCC 2181 mass attendance is required of a Catholic each Sunday unless there is a serious reason to miss. Ayan, mga rason nga dili mo makasimba, lisod nga panahon, kalamidad. Number 2, significant health issues, kanang panglawas or travel. So, makonsider na mo sa travel, alang-alang po. Asa mo kuno mo kumisa dito sa Saudi nga ginadili man ang other religion dito. Kanang mga lawata ngano man padre nga moingon man ang pari og lawas ni Kristo ngano man day og ngano dili man sa moingong lawas ug dugo ni Kristo ayan no nganong lawas raman ang tubag ni ana tungod kay ang lawas nga giingon sa pari nipnamo lawas nga buhi unya kung lawas gani buhi gani na gunay dugo klaro pa kay ato man ang mabasa sa Juan kapitulo 6 bersikulo 51 I am the living bread that came down from heaven. Whoever eats this bread will live forever. The bread is my flesh which I will give for the life of the world. Yan no sa ato pa kay mamingon man si Kristo ako mao ang buhing lawas. Sa ato pa kay buhing lawas man na ginay dugo. Klaro. Tinuod ba padre nga walay bakla o tumboy nga makasulod sa langit? Ay, nga naman yung tao na di man ninyo napasudlon. Magdepende rin lagi na kung ang imuhang bakla o ang imong tumboy, buutan di ay, serbisyo og simbahan, di ginato napasudlon. Actually, ang sexual acts mo ay pasabot na. Dili gyud mismo ang imuhang pagkaikaw, no nga bayot na naman yung tao nga bayoton. Namon po yung babae nga tumbuyon pero wala dyan nila gi-practice ang ilahang pagkaingon ni ana no klaro kaya buto ba sabot ni ana ang sexual acts naman ikraghang kay mga tumboy mga bakla nga magserbisyo og simbahan no? Dako ba kay tawag choir lay minister yan ay mga tumboy nga choir di no lay minister no choir membro sa Legion of Mary membro sa kining Legion of Mary, membro sa MBG, daghang kaya. So, dili na ito na hukman. Dili na siya hukom talina. Okay. Okay, ari kita sa laing pangutana. Father,
Kano man ta nga manguros man ta. Ganun pa din nga manguros man ta sa daghang kayong panahon. The sign of the cross is a simple gesture, yet a profound expression of faith. We enter the church, receive communion every time we pray. Sa ito pa ourselves we situate, sa ito pa kung manguros kita, we situate ourselves in the presence of our God, rising our mind to God. Matod pa ni Saint Damascene, kung we will commit ourselves to Christ, asking for God's blessings in our mind, our passion and desires, or everybody. We affirm our belief in a true God, in a triune God. We confess on faith, crucifixion, invoke the power of God's name, and reaffirm our baptism. Kani kung reaffirm our baptism, tungkol din sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Santo. We reaffirm our baptism, and we situate ourselves in the presence of our God, rising our mind, bringing our mind to God. Saint John Damascus. Padayon tamang igala, di na lang una day kita kutob ha. Sa ato day nga kining kabahin sa atong sutisgutan ginagwa kining kang ex-President Duterte. Doon naman ko na sugatan nga murag naluoy gyud sila kay matong kunong inana pagdakop kuno inana. Well, anyway, natural man gyud na maluoy man gyud ta kay bisan kinsa kaloy-an man gyud nato basta mabutang sa kining lisod nga itawag itong sitwasyon pa niya. Lisod ba na former President Trump. Pero mula gina, ang sa ako lang, ang akong stand na is, paatubangon na gid siya sa korte aron nga makuha ang mga katahap kung tinuod ba gyud nga salaan siya o dili. Nung nga ato ra yung pangayo, ako ra pangayo nga akong pag-ampo alang kang former President Duterte nga he will be given a fair trial. He will be given a fair trial, Unya ang katupong mga kuan niya, mga loyalist niya, akong tambag ra pod, pato ba nga ang inyo si iyampo ra ninyo nya pato ba nga sa korte si former President kining Duterte aron mapanalipdan po niya iyang kaugalingon o iyang ma-prove pod nga sayop ang mga katahab bato kaniya. Kaysa dili ra nato paatubangon, magpabilin man ang isyuhang hangtod sa hangtod. May dito sa gawas kay at least walay walay bias dito, Klaro? So, ang ako rin yung pag-ampo lang ni Mayor Duterte nga, he will be given fair trial. Unya, kung unsay matuod, mauging mula tao. Kung unsay matuod, salaan bagid siya o dili. Kung panalitan og salaan siya, atong iampo nga matud pa magaan-gaan ra niya ang silot. Kay gulang na ba yan? Gulang-gulang na. Okay, klaro? Dinhin na lang una kita kutob, ako lang gihapon kini yung ubos nga lagad Reverend Father Edwin Tawali, mana milit na usab kaninyo ug manalangin ka nato ang Dios ug kagahom tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.